Guys, this is Eric Gilot guys. Welcome to my channel. This is part 2 guys. Sa akong gilot kay Ginina. So, pas mo sa kusog plus stroke. No? So, lisod yun, 4 years na ni siya. So, please subscribe, like and share. So, kanatan-o na ta ha. Atong tabangan niya, tagabansalan ni siya. So, stroke plus pas mo sa kusog, 4 years. Ilan bagay garilyo, Marlboro, Ngayo. di Malit. yang konsumo. Malboro. Oh, Ang irog na gamay, kanina sila. Irog. Oh, yeah. Pwede. suko gani kaya kung wagat. Ano man? Kinsa Yasa mo pinagingon niya ito? katong ni dagan o mga araw. Kagawad sa lungsod. Ah. Eh? Katong Ano? kay kuhan magutubay. Nagpalaboratory ko ba? Ah. Normal man tanan. Normal. Tanan. Dining. Base daw bibiduangan ko. Na daw Kapila maayo. ka ni kuan dito, ni patambal dito. Kaya sarap, Kuhan man to. kapila balik-balik. Katulo. Pero mo ra to ba? Isa ra bayad. Oh. Balik lang yun mo katulo. Oh. Di ba nakatulog? Huwag mo lang itin lakaw. Lain magyod to. Pahinungod. Hanapin pahinungon. Pila may Oo. pahinungon? Tag 150. 150. Oh. Pahinungon to. Oh. Pagkilid. Ah. Pagkilid. Pahinungon ba na? Oh. Dapo na ipagtakilid. Wala. Walay patakilid. Oh. Ingon Kaya asa siya. maputong kingon nimong barang. Inigumanaw panambal. Ah. Tulo kaadlaw. Kalakaw daw. Oh. Yeah. Ay. Katulo man ko gibalik. Nabalik yung kakatulo. Mao to'y nakasamo sa akong pas mobile. Cellphone mo dati, cellphone mo dati. Kaya nagbiyahe ko. Maabot ko dito kalang 3. Ligon. Akong ginan nga. Anong ligoon mo ka? Tambal man daw itong iyang tubig. Basta Dili, ligo. Himasa lang. Ligo ay. Parehas sa mo gitambalan itong bakul. Bakul mo na ng Apil dire. Atan lang lagi. Isa may nagligo. Ako asawa kay siya may nagsugo. Ang katong tab, gibutangan ni mo naman niya bato. Tanya pa to. Oh, mga dato iliko na kuha. Para Tambal mo na. Makalakaw ka. Oh. Ingko, bay, niya. di ko matao na init kayo. Init yay. Laki day, laki. Di, ang biyahe. Init ang biyahe pero imong Oo. kuan normal. Oh, ako Ang tubig normal. Oh, normal. Ako na ikaw ng dulok. Layo. Nalayo. Unya. Ya okay ra daw. Okay Pero na. kato sitwasyon na unganay na ka o lahi. Di ba? Karang-karang pa ka to. Oo. Karang itong kamay. Oh. Ang mga kuwig na mamay. Ligo po ka. Aligo ay kay tambal. Pero nanabon. O nanabon. Kinsa mang sabon? Inyuha, yaha. Yeah. Yaha. Ano sabon na po? Ha? Shampoo lang ko ng detergent. Detergent. Oh. Para sa gusto mo gitambalan sa Ape nung ko. katong bakul, manambal ko din, patambal mo eh. Kapalitan mo yung planggana, katong tela, isa ka ang planggana balde, o tabo. Isa ka gamay ng balde, butangan sa tubig, mo iligo na mo. Hindi mo man yan panambal. Nahuman, katong balde mo ginamit, imo itong ilubong. Mga bato. Katong tela, di ka palit sa inyo. Alubong. Umabili ng itapis.
Tapis to. Ilubong, ilubong. Nya. Nakagahi magkayuta. Sa ano, pagkalot ni mama, ako di pa mo ang balde, anong masunod lang sa... Tawa na lang. Gibaran ko daw ko ato daw, gibaran. Gibaran ko ka. Nag-asa mo tong ng balay. Nag-asa ko taga. Pero gimuhilot po. Oh, hilot. Sakit kayo ng hilot. Git kayo. Pero dali kayo. Usgan mo kayo. Tingnan pa niya, bakul siya. Bakul. Basa pa di ko itong picture. Nya. Basa picture ato basi. So, anong daato ka? Ng balay ba? Basi lumayon ba? Nya. Ang kabuuan. Wala man gapon. Wala, pero wala mo magpasag ba yun dita? Picture ra. Picture lang daw. Ito ba ito? Di ko naman po niya ang iyang nga magpasag picture. Dapat, o gidautan ko. Ang itong picture sa nagdaot, no? Ako ang malinong picture. Nya. Kung gidautan ko, boss, dapat dili ako. Ah, ano ang tanong? Ate nung ko namatay ato ba? No, ano naman? Ay. Kapila ka naligo? Katulog. Patulo po ka naligo? Oh, tulog ka balikan. Nya. Ate ko namatay ay. Tutoy. Di naman ko ginawa. Nya imong kusog. Mangwa kaya po. Balik ka hospital ato. Ha? Balik ka hospital. Wala kay mamatay pag kusog na mga Ubit. ubit. Ah. Wapa ka kabalo sa kwarto? Wapa. Wapa ka kabalo? Wapa. Unya, daga na kay nangamatay sa mo. Una-una ka, video na po ka to. Oh, Orang dilik. doon nangamatay sa mo. Wala juga mapakuan. Dito sa hospital. Mga itong wago pagbitay. Balag mamatay sa balay. balang Iwasan mo ka to sa hospital. Balag mamatay sa balay, ay lang mamatay sa Hospital. Iwasan mo ka, lumang ka na yun. Iwasan mga. iwasan nila. Di ako sa ICTC. Ah, kapalpa ka na rin. Kumihan, kaya naman iwas. Tuwa ka po, silingan na mo dito. Itiwasan siya. Wala na tiwas eh, oy. Ah. Kiayo man na. Kenji ka pagkatay. Maayo daw. Maayo daw. Kayo mamatay. May na mo istorya ng hapon. Pag-lubing na siguro doktor. Oh, Injeksyonan. human, Pagkakadlaon. Na. hindi na mata. Kirek. Pagkilan. O to, hadlok yung kapadmit. Wag naman nila. Balag mamatay. Di na Oh. balay. Iba-positive ang iguwato. Pasito ito ka. Okay. Subawan mo nga. Oh. Gatong ako Yan, ni... lain pag hindi mo lawas. Oh. Bawal, sipon-sipon, lisod ginhawa. Mamo na isulute. Oo, to ang Complete neta ka, po sir. na Ano ka? Oo. Tago dyan, tago. Kaya balay. Hindi ka ron buhi. Oh, gato sa buhi to. Ilang Kaya disipot ka to sa ospital. Bukog, wala nagikaon, nagwate. Kuha na, nagkot na. Wala, oy. Nanem, nagkot. Limit. Ah, ay, krimit na yun. Oo. Krimit na ito. Balbag yun siya. Oo. Limit. Oh, di na ilubong. Hindi na ilubong. Gasto na po. Oo. Pero wala bayad. Bawayo, apo na ko. Abo na ko. Hindi, wag yung panahon. Oh, di ba yung panahon? Oo. Eh, nisulot ka to. Panahon yun. Panahon. Ilabanan mo kung ano. Oh, correct. Ano mo na isakto? Ipipinsaan mo Wala ko. malalay, ayun. Alalay. Wala. Sabi alalay dun. Ano din sa likod. Wala. Power, anak. Oo, wala. Power. Wala mo na pa wala. Ay, mulabaw. Matay. Nakasubay pa mga ko. Pero hapit yung katong ligo. Ah, Ligo. hapit. Diyawa, mahanda. Pero kay butuman mo ko tano? Isip ko niya. Upo. Kauman. Pero ang giligo sa mga normal lang na to, te. Ano na. Dili ininit. Kaya kung naininit pa to, Sabot, kukubol. Kamu no. kaging yung to. Boss, atong butangan kalayo sa boss. Litson. Kaging na to.
isang Para nabaksina na ka. wala eh. Ano, hindi mo ka babaksin? Kung saan mapagtulong ang bukong na. Pwede man sa lubot. Ah, wala. Ang gamay, yung mga kamot, no? Ang gamay. Ano ba yun? Ano ba? Buko pa din na. Kini may una na kong ego. Gusto nga kami inom sa una. Di sa tabako. Ang guna, yung barkada. Mainom ko pa lang sa... Hindi ka mainom nga ka nahubog. Kana nahubog, di ba? Ako ka lang... Respeto ba? Naeukasyon. Hubog yun. Ito, kuhan ko nang barkada hapon ang buko. Kada hapon mo na kuminom. Nakakapit sa kanto. Kanto. Dapat sa respeto. Siguro. Kada uli, di naman. Pero makaulay magka. Uli, hubog na. Di na gani katawag kay hubog na eh. Oo, mangkana. Nasa, may tinoon. May gana mo imong ito na. Naligo din eh dito di. Oo, basta may ko to, kalimtura. Init ba kay mong biyahe niya? Ngani? Kaya pero meron namang sakyan. Katong pick up lagi sa Nindagag Mayor. Oo. Anong direksyon. Sunod, katong single ng motor sa mga anak, magumit lang ko niya sa likod, driver niya ang manghod. Kay layo lagi, hagon na doon. Abot ito, basta higoon. Init yung biyahe. Sunod, multikab na po siya maguwang. Kasi mang initas Init man ang hangin. Makina po, kami po, pati initas lo yung may Hindi na ato. mo sikap sa Matuligo, basta. Hindi, bisang paupuan, init ang hangin po. Nabe ang maganda na siya. Asa, polisyo ha ba yan yung libatiyo nga di ba? Mata, kung ano, Ya, ligo pa po ka. sa punon. Amo, may... Ligo. Pag umano katulong ligo, wala kang balik. Ano, kanulak ko na. Paabot lang kong tulog adlaw. Ay, may lakaw. Huwag kang balik dito. Ah, Huwag kang balik. wala. Ano man? Ano yung nagtuko na itong mula nilakaw na ka? Ang bahala niya. Di nindot to sa balik ka niya, another na po 7,000. Kani siya, sigurado na yun, ikaw anong. Gabaan na to. Hilag na Dahil ito. Dagko ang kandila, gagmay. Dapat Batanon mo ito kasawa. Ha? Batanon po kasawa. ay laki di ay. so ako mo to itong ipalit itong kandila. Tag piso na ito kanila. Tag jis. Sa dagko kayo? Dagko man, perdon man. Pero Ah, tulo may pabilo. Asang nakakitag dali kita yung palit. Ay, tuloy pabilo. Oo. Ay, Pero, ha? ipalit ka ito. Ipalit itong Marlboro. Nagburo may... Tulong ko dahil yung kuhan. Pabilo, oo. May gipangita. Ah, binuhat, Asa binuhat man niya. ta mangita. Magkuhan. Siya mapalit. Man, oo. Namdos digos. Aso mong good. Ako nagbitan pagturis digos sa Di kanila. ko si mga maminaw. Tuman? Kung bada sa bansalan. Mo daw? Oh, sa mentiryo. Ya, kita mo, doon mo mas pantalan. Lang. Wow, ay siya. Karon mo ko kadungo ko na. Na di eh. Pero pabilo may gipangayo. Napila man ka kanila. 39 ka mo. Nga, kung siya din mong kumpra na kasi Nga, unsa man to, sindihan tanan? buok. Pero kami daw dos kapin. Pila, kung sa kataas. Kanang natuloy. Ah, dagko, gid eh, Dagko man, perdon man. Perdon, dagko man perdon. Oo, mga ganun yung brown oh, pero puti lang to. Dako pa na. Kita mo ko dito sa iyahang mga sinalit ko. Ya kun sa man to? Ay, giya mo kanong gidauban o kanong sa ka na. Nakita ka mo. Wala. Away. Di baligyan, kutulain, o may magpatambal. Wagir itong ipalit. Wala niya gipangita asa. Wagir itong ipalit. Na to daan. Nilakaw siya. Ay, so, Wow. kita tao na mong nilakaw nga. Muli man may, o may kibaw, palit man niya gwa. Tagalan yung kwarta. Balik ka mo. Mura gihapon. Gihatag lang namo, gibalan sila namo. Yung pangayo, tulo man katag 13. Di 39 ka buok. Yung tag 180, sus niya, mo Tulo ka? 20. Tulo katag 13 ka buok. May ipapalit. Pila man tulo ka buok tag 13, di. 39 ka buok. 39. Kaya mo lang sulti 29 ka buok. Iabot mo man tag 13 ka buok, tulo katag 13. Nagbubugon ta ba? Kanina lagi. Abi na magtinuod ng mga ayo. Hatag na lang sa Ugay akin. kayo. Na. Uda. Bigo ra gihatod. Atani ko sa Kaya daw itong Dilo to na upo, na nako ng bagay, normal.
kasi may mukha ko ng bata. Lagi ko ana, pinangayo naman na mo. Narabay usahay. Na may nag-husband. Ah. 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 Kani sakit ang tikod ba? Arthritis? Arthritis. Ah. Palingaw baga. Ano ko, nang muko gigit ko mga gabi Sakit na mangihi to, ko, mabilis sakit sulpot, lokon-lokonan, lakot, ay, tikod. Tanan joint arthritis. kanila nung tikod pa. Pero wapa man na iya mo bag lagi ba? Ang kanang mahubag, another extension pa man, di pa man siya kahubag. Ah. Pag maungot na, mahubag na. Kaning maipit, Wapo ang na. kaning Di kumingin mo na pwede sakit. diretso kahubag. Wapo na. Tampalan na. Correct. Hiluton yun na siya para maayo. Ito nung saya kung... Unya pa magbigay na sa pagkaon. Oh, bawal ang itlog manok ha. Di ay nagkaog itlog og manok ha. Wow, di na ko. Ayos ha. Hello? Kung ano mis gulay, kaon siya, di siya may inariya. Hello, may ngapon. Dito. Oh, na! Gabi yung sakit Ano ko. ba? Bicycle ka? Kana akong titiis niya isa pa. Yung gamay lagi ba? Kani, Sa oras sa lunes. pwedeng isa pa. Yung gamay. Kani, Oo. gamay siya. Di ka inom sa tres sa una. Saan nagkakikan sa'yo? Di managsama. Kakikan kayo. Layo ka na. Di magyukoy, Asa mo kakikan? Soft drink. Kape. Sigarilyo noon, adik kayo. Kape, sigarilyo, bawal. So ang kape, Padayon na din na. kaduha ko nag-inom ng steak. Nagpa-schedule mo, kaya wala ka na yung... Wala kinutan ni Ate Isang kay naman din yung time yung balibat. Kaya sa Malunes, pag-urasan mo sa Lunes. Alauna mo. Oh, dapat. Wala kayo launa na. Ano, di ba? Oh, may mukik po ka di madayon. Parang dili di magmumula. Gihing. Schedule na po. Jadi, hindi po. May bunso niyo ni. Sila din anak mo. Tulog. Biskwila ka? Oo. Ang isa, eskwela. Ang isa, wala naman ang isa. Yung isa, bayo. Nag-ataptin. Asa man po ka nagpatambal na tong gibarang ka? Asa man tong lugar na to? Hala. Ah, daghan naman. Tagahanay. Daga nagingon niya ng gibarang. Oo. Isa ra gyud nang kuan namong adibarang katurang iglesia nga minambal nasa nasa Galing. Ang tanaw ba to? Tulas Virgin. Ang tanaw. Iglesia man kuno to. Oh, yes, yes, virgin. Oh. Kaya magpula ang suot. Pula Ang gyud siya. pera dega. Oh, kapila mi Ilam lagi ka dito. mo. Tuloy, buyog-buyog ang suot. Oh, kay dal wa man di man kay bana. Oh, dalagang buwan ba to o minyo? Ang pero bulag na. Ah. Kaya ako ginagawa ko. Ha? Ang ako ginagawa. Kaya dega kay. Tangan niyo mo siya mangka. Ito may siya ray dili imong barang buwan lang yan. Manabot ka dito, yun sa pagtambal. Ay. Ikasabuan pa, Pernil. ay. Anong usapan mo? Kinaya daw niya may nagkaing ana ni isang Grabe po di usapan. ko daw magampo. Tinod eh. Alam ko. Magampo lagi na pero masuko hindi siya maayo. Gusto man niya nga magic ba? Oo. Ito mo murag ka opat sa balik ni Virgin. Hmm? Murag ka opat na siguro. Pero na po doon sa ikuan na isodra man yung mustahong niya. Pila rin nila. Ang kilo, kailang ang kilo. Oh.
katulong man ko dito ng pilot. Nya. Wa man ayo. Mag-drive ba ka to no? Ikaw ra to. Oo, ako lang mo ato. Okay pa ka to. Oo, Tiil rin to. kinaantin na ko masakuyot. Wa man ayo. Ano, nagilot Kan ako. pagkaroon mo gyapon sila. Minyo ko ni siya dire. Bitaw na. Ay, litaw. Aw. Ano pero wa pa man ko confirm na. Okay ra? Mo may balo siya rin. Retis raman po na Ha? retis. Gusto lang tang ayo. Dito ko ano man mo Kaya siya balo dito. on. Pag kuman og hilot ron maligo ka ha. Na may drum dire. Wala gud. Ha? Di nga alam ko kung malupog. Diyan ka maglok. Nakaadlaw ni Lingon. Basta maligo kini kuli ha. Tinudog na na. Ra. Pila ka adlaw ligo ani? Karon og ugma walay ligo ha. Katulo adlaw pwede. Umahimo tuluhan na lang. Lunes. Ay, di mo kaduhar mo ni siya maligo sa semana. Maligo ni ganiha to kanisa. Lunes. Takuan na lang ka maligo, lunes ha. Kung gusto ka maligo, di pag ka gusto martes na. Hello, ma'am. Hello. Oh, padulong na may hapit, ma'am ha. Kay iniguman na mo ani dire mo anak namin. Napami dire sa Digos, ma'am. Naghilot kami. Hapit naman ni Mahuman. Oh, mutawag jud mi, ma'am. What? Way ulan dia? Sabot na may nga manawag na doon na kapag gawas sila. Ah, sige, ma'am. Gani nang buwang ulan ganiha ba? Niulan pud ganiha dire. Ha? Niulan pud ganiha dire. Ulan dito ganiha. Alas 12 mo siya. Sayo mini ato sa home service ganiha kay ingon man ni alauna padulong na dito ikuman. Siya may ningon nga sayo daw, sayo ra daw kay nang laon. Kung masayo kita katong sulo paneron bang kay alauna god. Yo ko may katuod na among atuan ug mangit-ngitan may mabawig pinangita. May tung hayag mo kay makit-an pa. Wala na cellphone wala dali ko. Sa naman ning alauna ning gikan ni. Ano ko Mo ba? koy reply sige text asa na asa na. Ay di na ho naman. Eh ko kasi kandagan sa pitikab mang 20 ra. Gusto mo ni dagat. Gusto mo ning dagan og Ang problema kay Dugay pag starting dugay kayo. Dugay. Kuan ano. Yan, pag kabalo tres lugar. Dahil yun na naman, guy-kuan po din na ay, hunong-hunong good. Ano? Oh, di naman O, diretso-diretso gani. dagan diha. Taga na kay stop dire. Oh, gani. Kaduha. Okay ang nagang stop kay para dili ang dili samok ang dalan. Oh, lagi di Mate ma-stop. magaytong wala stop kay magiyahay pa ning kamot. Iya, hay tabok. Ang kamot mo ka, samok mo to. Oh, lagi ma-stop dito kadali sa diha. Kadiya tamon ko. Yung tana nga ba? Wala harang dakop. Ano, may lisensya ni driver. Oh, wala asa mo. Makailot ni kay Eric Hilot. Asa mo na? Awar gud dyan sa YouTube. Mao na og dito mo nangutan na asa dapit la ire. Wala. Kay lado og diri ra mo mangutan na makabaluit sila. Ana, kuanan mo itong kay okay nga mong gipuntana. Yeah. Na liko mo pa wala. Agi kan sila gym. Ikan mo Hanggo. gym. To agi. Hunong mga Panilusot sila dito. May man. Yan na magpud pag-fix na ko ning ka nga on. Yan na magpud lusot diha. Okay man dito. Oo. Giingin sa unahan. May Ukay yan unahan. mabot to. Kung asa man dapit ang talis Sa man to kayo kailan Saka kung lagi na mo. display o i-display pa to. Saka naman yung LDL lagi. Ah, kanang hapon. Bakit saan? Ha? Bakit? Di ko na may talisay na naman dili sa lugo ko sa highway. Di mo asa man dapit ang talisay. Oh, saka lagi na may hotel oh. Oh, saka na. Manipa mo ganyan. Ay, di mo na istukihan kaya pakag lang mo. Sakitan ko. Atay, balikan mo ng panambal di saya. Ah. Nagi binuang nyo.
Ay, binuang? Tanan naman lang ni gini sayo. Pagsaraw ng tao. La Jessica Zoma. Ah. Nay babay na nambal. Pula na yan sila. Foto sayan tambalan. Nay makuhang bato. Nya. Naman nas bansalan. Oh. Nanda ni si Marit. Dito pa lagi ni ay. Oh. Ako na, Ikaw, sa may nakuha ni? mama. Kuan. Unsa na ko? Wala kay pinapalupad na daw to kay wa mo operahan siya ng sa ugat man daw to kanang kuan daw to kanang barang ba nga ugat kuno may gibira. Barang ka. Oh. Kinsa may nagbarang nimo? Ay di po mo istorya. Apon. Isda ko'y nakuha. Isda una lagi Makita mong isda. nasa pig soda ang Dahon sundahon Iya, ay. bay. Kaya mo tanaw no. Giguan nga Jessica. Nya. Gibutan ang CCTV. Sitibihan nila. Oh. Nya. Dito nakitaan. Nga. Si Ogo Mambato. Berding. Nya inig ampo O ibuga. ibuga. Nakita man. Dito Isa man tukwa. dito si Marit yang gikuan. Dili. Mbota Asa tong ako. lugar? Mag-Visayas. Visayas. Sa Manambalay kuan. po, manambalay. Di Bisayas di ba madto man na si Marit? Di ba naman ay adlaw nga to siya dito dapita? Magkailam ang bukong malit. Ah, babae po to laki. Ang babae. Babae po. Oh. Taga Malawanit mo guni si kuan. Ihapinan o ganing sa Kusarina. Iyang gitambalan ng tiil. Kanya, wasya kabalaw nga gibutangan CCTV lang. Kato ka si Marit kaya tubangan ng tato. Ang talikod mo gud siya namo niya. Kuan mo no ito niyang dahon sa gabi. Nakita yung bato ba? Nya ihuwad daw niya tong puti. Ikaw ang baba. Iya hawa mo pirahin ni kapag to na mo. Maor ang kuan daw sila hamla ko. Palupad mo ng daryahan. Ito sa galo sa kung mama ka isda din nakuha. 300 bayad na ay. No, brad mo ngay ko ano gi binuang lagi 300 naman. Ang katulog kay Naay mo, kanang naay sinitasan. kawas nga isda. Ang uban po, nagani lansang. Oh, lansa may Lansang mura. mo ko. Wala maglisod ka ginhawa, kinay lansang. No, magic na naman. Sige, abot lang. Bata Ya ka kang pa. yere, kang yere. Kang yere, kung sa iha. Wa mangyay. Ayoko. Mardinuan niya nga o. Kaya pwede na, tinawanan kayo, matuwanta. Kana na lang ay laygay, baral ko asan tong patambal aning tinaro mo ay namusulti ko sa sakit ninyo. Mamba. Kaya kumusta mo tong sa barang, gayo ka. Magasto lang na gimi katubi taon. Ako nagasto. Kana niya ang habak diha ka marit man na magsalan. Mo pa naman po siya pila na among gasto tuan. Ano na to 250? Ang pagsun magabay. Pwede, dili lang sa anak. Kunar kita duit rom. Ay karon di na daw kapatuyang ang barang nga na mo na barang na na oy di na Ayaw mo. mabuti nga. Ano mo? Pagbutang o gabal. Kaya aron din niya ka madutlan. Ay kamadot lang sa Yan kwan. na naman nakadulot naman daan. Di man kay Kailan mo? ang iyang istorya. Kailan mo siya? Isigihan man daw. Yan kailan man siya kung gidautan ka. Wala mo lagi ka gidautan o man yan nititik. Pasmo mo gina mo susog. Ako, kabalo ko mo ayo ko anang mga dili mo nato, espiritu, musulod sa lawas sa tao, mga diwata. May Kana bawang. makasala, makabalo ko. Bawang, may bawang. Makabalo ko. Ya, ayun jud ako na karon. Karon dayon ayun ko na. Ya, Imposible ba no? Nga tanan na lang dautan. Puro na daot ang mga sakit sa tao. Nagagawa to nga manabalay daot ito Puro yung daon. Amaret kon. Puro daot. Laygay daw ya ugat Na buang ng tao. usahay lagi mawadaan ko usahay ko rin tutuo ba ka ng Kuwasan ba ka tinalo tinuod ba di kay Yan, pangwata na na-impresar mo lagi ka nako. Ah,
Nga, Lisensya sa imong lagi ang body. kuming ditos balay nga ang lana lang daan 4, ang habak kinintos. Ikaw di lang sa to pag abot na ko nga gikan mo nangitag manok kay kuan daw nakakuan di ko daw sige nato. Hindi ta ko puti. Tapos gibakos ng habak ay sama man taon na pagbayad. Ah. May bisintos dayon way labot na imuhang idunit na pod. Nay, Mapugos ka bay kay bako di na nako ay lang sa nang habak ana lang. nay lasumbay. Gihagat na bonme. Sa Davao. Sino nagagat? Asa si Lola? Lola daw to sa Kuha na ko gitang. katabang daw sa igsoon sa amos kong anak ba. Kami ka BJ? Gipadaan niyang picture dito niya o kuan mga barang. Nga. Iya dong ayuhan sos pangayuhan mo may 15. Insumen. Wala jud ka pailan. Na. Tingnan ako ma'am pwede ayaw na lang di man pwede kay ang ipamalit daw niya dito sa mati o mga gamit. May Ay, bawa na. nakakailan bahala kanya. May bawa na Pagi Metro ilan. City Mail kana nang punong Di sa mga 15. pinakingon na yung anak. Ay lola na sa mali. Aw ang iyang amo ba igsoon sa amos kong anak. Tinuod ay. Di ko na tawagan na mo. Amo karon iya daw nakita nga gibarang gid daw siya laygay. Nagay. Kaya daw niya natanggal og isa ka adlaw niyang anha daw sa balay. Pero ang iyang pangay lagi 15 kay pamalit pa niyang mga gamit sa mating Gamit sa eskulahan? Gamit ang iyang pagtanggal ng Eskwela naman. barang. Mau to ba Ang nga. ilara Tingnan tani mo pag maayo, mo na kung 20. Oh. Na, 20 mil na. Oo. Ano? tiguang mo tato abot mo po pagilan. Kadako na mas pangayo. Kana ginana sakit man ang kahiloton. Siya wala sa sakit. Lagi nay. Sunod ay aguman ay mulit ang sa kasakit. Gila gani. Ha? Kita man di pa sa video. Tama man siya. Kay mo gid na. Tama magay sa atong Wala 19 na. no? Isig-isihan lang. Luoy kita 19. Ibaliwala naman ako. Kana yan. Sunod balik ni mo anak. Ingon na jud ka. Ang pagbuy. Ah, Sunod ang sakit ang hinunod kayo. Ha? sakit. Sakit kamay na. Ang gamay nga. Murang ulog sa tangwe. Yung na siya bakong init tubig, init pag yung kayo, yan na dali. Ayaw. Oy. Ama may gusto. Apas mo jud samot. Unsa manguan ka gininit? Oo, kada gabi eh. Ato. Bawal man na siya, mapas mo ka na, mainutil ka na. Oh, may tudlo sa mga kuan lagi. Pauli daw sa Wala mga ugat. mapadung ka sa wala jud. Pauli daw na sa ugat. Uli Init pag yung kayo na yung gusto. Yan ayo. But niya. Parehas gud ang Yeah. manok. Kita ka ng manok ang butang nga gininit. Binukal pag itong gibutang na mo sa guma nga ba? Oh, yan Nasa gusto mo. init yun. Wala yung makuan ka na, masamot at Kakuan man kuno sa ugat daw nga pata ng patay mo ugat pabuhi man kuno. Kakuan. Oo. Samot may ulo ka kulkul. Ako niya, mao na niya ha. May nga. Kalbay. Bawal na, masamot ta na kapas mo. Yeah, buhata. Mo may tambal dili sa mga tao. Naibaho naman ko sa ibo. Unda mo na ako na. Unsa na ka, mamunas lang. Wala na gyud. Mamunas lang ka gininit. Buntag ra gyud ka. Buntag ka Ligo ana sa kulinit mo yung ligo ana. Di na maligo bugnaw. Ano naman? Di na ligo tayo. Bawal na gininit ha. Ako niya. Lagay Sige to na sa sige biyak. mo hinilot niya nag-abot ni mo dito magwan kag ininet ana useless oy. Wala unda nga. Tanga na. Ah, mo itudlo gud na gitoy agi nga Naman ko yung madodlo. away mi kay nana po ni tambal nga medya oras pag yun yan naman kay trabaho mo Lumo, buntag nagtiil. kay dili katong gabon nga tulog ka tulog ka dahon to. Butang nga grabe nga riya. Ug init mo ikuag tawid isig ana lagi. Nga. Ana nga di man gani lagi patilugay ko ng media nga napay mga bata kay trabaho mo yung inahan ko. Napasiya pakaon. Lari sa pirmo niya, wala ko gusto. Isa mo hindi gusto kanina naman po yung tambalan ni buntag pag yun. Ako nagiginit ana-ana. Ina na ko mga bugnaw na ng speakers bukto ng isa ka mas kasirulan. Pero po kinit din speakers tama na. Ay masuko sino medya oras god ni kailan mo murag 5 minutes from ang mabugnaw ko. Tubig ng speakers Butang na bukto. pag-init. Butang na po dili na po speakers. Ang supo siya kay ingon medya oras kung ganun kadali ra. Sawa ka kabantay nga murag nagkadugay murag
Naunang dito, nabalhin na po ni gabi kato nasambag nga guma ba. Binukal pa gyud suko man sa di kainit. Ambot, uy. Mo na. Mura gud siya mopaso, amo may gusto. Ay, gawa na paso. Bukni niya. Daot sa matod nila. Main malagi ka mo tikang-tikang. Gatawa gata. Oh, no, may hang gusto ko nga may mga tambag lagi nga anaan lagi daw og init-init pero Pero mabuhi ang naghiumol ugat. ang tiil sa ininit niya. Tanga gabon. Ah, niagi po na, gabon ng kasin. Humol ni mo, maglingkod ka, nya humol, nga isa ka oras yun. Humol ang ininit. Nga ka, buglat mo tiil. Wa lagi umoy. May hama, may gitudlo lagi. Wala, Lagi sabog. ganing suka. Suka po dagi may Magadugay, to, anak dito kay pulos. Nakaroon na ko ng isa kagalog tunga po nga suka. Nga mo ianap po siyang lawas, May iligo. giinom ang suka. Agi na siya humol nga. May naman lagi mo sa kastel. Gabon o asin. Patay sakit. Yan, mawalang isog. Hindi makaya oy. Oo, tanong isong kami. Uy, kambag lagi kada ko ang yun nga ko ni lagi dai mo usahay lagi hasulan ko pukit ini dengan trabaho. Yan eh, dagang patay trabaho, no? Oo niya, magkuan pa tag ingon ana, magduka gud ko niyang gabi magkuan midugay baya maundang kay di man kay kaisa ra nga balik-balik. Sa aptek pa? Sa aptek pa, Ah, wagi na niya. si Apre. Mao gani. Ito kuan mo niya itong makalihok pa. Di man gublawas ni Enyo lang na. Computer man. Sa computer. Oo, na nag-anam mo siya kay Nana. Gagmay ko diyang tiil ang trabaho. Then, kaya ito, pila mabayaran yung studente na dako ninyo rin. Katong under pa na namo buntag antong gabi, taga gabi, nagtud taga buntag. Hapit kuan ang mundil, hapit 5. Karon kay palong man nagbuntag, biram pandaron mga duha na ka bulan, 3 na lang. Yan, Red? Oh, ano man? 3 mil. Di ba, mada? Ay, Ay, sige. sige. Oh, Yan, di Yan? ba kung kuhan sa kung ano rin taas Pero lang. gamay. Yan, ang ano kung anak, pero nakuha din sa mga ako kay bill ay Ang TV good noon, di ka magbuntag hangtod gabi yan ang yung ano ang tanong. electric fan sige under. Oh, kana kusog ko na ang taon. Oh, ni ang aircon namo. Namo ni aircon mo sa balay. Ay, isa ra ko rin pwede ko pwede. Grabe po ni mo kabuhi. Uy, kabuhi man eh. Wala palong ni kan. Pwede mo daw, no? Abala Oh, nagpadaw. yeah. Wala Hindi ko na balit. Ano siya kabuhi ni, ha? Pating isugas imong kabuhi. Usa ka ka kini ka makaon. Mapamahon ko nila. Usay, alas nito. Ano man ting paniudton man na hapit. Okay. Alas 6 kung Paso na gumahaw. Paso na ni siya. Kabuhi jud Ang ang labas. kabuhi ang tirahonan ni ginhawa mo lisod ka ginhawa mo ana nga ang dugay maabot sa ulo man mag dugay manakop kag langaw ni gabi eh. Among buang na. Ayaw pa ng buang, nakop lang. Nakop lang. Oh. Nga magtapok kag batos daplin. Kanya, kauna ng Ana ana siya. Nagagdar na. Kani guli ninyo maglaga kag ice kani na kayo patrabaho nimo. Kani ako ani nga kuan tudloy ma. Pero dili ini ano si mandama ininit naman po ni ron. Oh, tudloy man. Palit kag ice. Kulit ninyo dito sa inyo. Butang tag alas 6 mo mauli or alas 7. Magpalit kag ice isa. Sabuan nimo sa kaldero isa ka baso. Kabukalon kay kabukal. Isulod sa 2 ka mag. Mo ipainom niya nga init. Init pa. Oo, tambal to sa kabuhi. Mas mo. Ini ka alas 7. Moto. Pagka alas 8 buhat na po ka. Pagka alas 9 buhat na po ka. Patulo? Oo. Kaya doon ka maghot doon yung inom. Oo, ubot to nila nag-inom. Tagduha ka mag, taga-inom. Igor mo ka pabukal sa Oo, bukalon. Bukal. Isa lang Init. kapukalan. kato papalit og tulo ka ice. Ice. Oo, tulog ka ice. Buto na Niya, sa dayan ice. pagkaugma. Buhat na po kag buntag. Wala pa'y pamahaw. Butang tag alas 6 mamahaw. Wala pa'y pamahaw. Inom siya. Dayon, ikaw na sa kanon.
Isa lang. Umana na, buntag, inigod to na po, buhat na po. Inighapon, buhat na po. Iniguman, wala na. Dili na iligo, kung dili inumon. Oo, kasi kinyo ay iligo. Karon lang katulong si ay. Oh, karon lang. Tulong ka oras. Straight on. Di man. Karon mawa yan, kabuhi. Di man yun na. Ah. Grabe ang kabuhi nimo pati isuka. Ay. Punto lang kulot. Mao gani na yan eh. Eh, Sa muka na mo kaya ako. ginitaan ng bawang kita kabalo anang asa na nako birahon. Oo na, makakuan na nagginawa. Ang gina sa di siya kaginawa. Kaon yung taga isaktong kaon. Alas 7 dapat nakakaon na ka. Mamahaw. Oh. Nya paniuto alas 11. Di man ko kaluto. Di ko kaon. Kahulat lang ka. Sila man. Patay loya. Ay natuo ko man guna. Tuo ko man siya di. Dapat makapamahaw ka alas 7, di ka pamahaw nakop jud kag langaw. Hindi man mo ginusudan mo grano na idag mo gidin di ano mo problema mo kasi kasudan nga. Kulay, lawoy, kamunggay, isda, Milo. Isda mo parte mahala. Milo. Milo, Apo yun naman. gatas. Yaw-yawan sa pagkain na gud. Ay kanang kaon ang tagong say naa ba. Ayun lang nag-itlog. Itlog, manog, karne mo dili. Hindi nakaon ng maayo. Init na lay kulang ani ha. Mm. Ganit yung una. Sunod ana. Ayun yung tagpuan. Gulay na ulit. Ayun na. Mana lagi ko. Inignanan mo sa bansalan. Ingon tumanawag ka dito sa inyo ha. Pabalit ang puan. Kami na kuraan namin sa silingan pero ang gudo naman sila ayos na. Pero hindi abot. Inumon. Dahil pao na. Kaya lang naghikay dito. Inumon dito sa kaman na init. Pila na Pepsi sa inyo? 36. Dili nyo. Ang uban ay 40. Tapay. May dasin ko nimo. Barato naman. Anam ganing baligya ko 30 mo. Rato sa Barato baspan. naman. Barato naman. 60 naman. 160 naman lang. 260 na lang. Wow. Do itong uban na nangumprang gadihan. Oh, sa mahal ba bakit Sa ang mahal Chris pa, Payne? oh. Chris Payne? Thank you sila kapababa. Ito pa. Eh mahal na ilang palit. Ah, pwede man nila pababaan ka bawi kapital. Bawi na lang. Isang hurot lang ba? Oh. Abot na ba expire ang Pepsi? Wala? Ilan niya po ito uli ang barato para gamay-gamay ra yung loob. Pero mahal biya good. Mahal man ganyan karon baba na. Abot dito sa mga 260 diri. Abot lang sa mga tao. 260 na dire. Kung mga photo pa. Pati na nagaan na. 50. Kung balik ko na Kaya siya. siguro ang 260 marami na nakaubos. Ay, Kung balik siya 240. Ano? Ayun na lang Ano ang ko nagwamsan? angat na pong Pasko. Wa naman po na. Oo, Ha? sir. Magpamahal na sa Di ganun. ko nagwata gaso. Aso? Oh. Oo, alam nga, lisod magaginawa. Muna pwede. Kaya makasuko na niya magdaob lang yung basura. Kasama to. Bawal man na siya kay maglisod ang aso, bawal mo na siya mga kay maglisod magaginawa. Kuwan. Isa kong layo kayo ng daob. Alam Abot sa iya. akong Suko. paminaw. Kanya na lang tayo magbalik na ako pa. Sama sa talangan. Ikot na. Mo ilang lago ko. Eh, bangon ta. Alala ka dre, ma'am. Birhayan tira. Ade, itikang na dre. Oh. Sabi matikang mo din mo sige ang isa. Kaya mo din mo beta mo. Ganito mga lingkod lang ha. Ang undin Pwede magbasa karon ha. Bawal magbasa. Ya, karon ng na wala iligo. Wala munas-munas ininit ha.
At tayo din hindi mo magkastigo ni mong lawas. Perte ng pasmuhan o samot. Oh, may kuang ko, tudlo gid ba? Na, isa-isa ko gusto ko paano. Pasmo na daan sa una. Giligo pag yung duha pila ka drum. Kamuka na lang. Okay, Ako wapo pag yun ang kag budaw kagligo. Eh, sa kainit siguro. init lang ko to. Subaw na ka. Ay gani kay wala ingon nga duha mo maligo sabay gyud ha. Kumano lang gyapon. Okay, kaya wala mo madayon atong dabang gijimel. Ana sa kong kwarta. Pero ayoko nun niya daan, hindi tagkautangan. Mau gani dong Ayoko niya daan, bayad yun sa papunta. kondisyonan. Ay di man. Kabayaran mo yung daan, susi. Pero may madaan yung magic. Huwag sa gini kwarta. Sikat na rin yung notebook. Yeah, sunod si Mana, mamalik Angad daw, ka angad daw, angad na. Ah, Angad pa yun. Ikaw, anak. Kaya nimo anak. Dili lisod. Man. Okay na? Ano, ano yung pahilot ko nung sumunan ng hilot. Baga. Isa, laksi na pod. Kung mag-drawing ka, diri na lang sa likod ko. Dili kasi usab, binuang. May pamalit na putaan na sa badok. Pero laki yung anak. Ayaw, sukoy! Pag nagap sa kalat, Dili maglaptan. lang manghilot ha. Dili anak to ng babae dire. Bayo. Kasi ano Dili, iyat. Oh, yeah. Ay nga ang laki yung ha to. Nain naman to kay ang bain. Lahi na ron ay. Babae na may masita Ano ron. pinang ato ang laki nga. Kung makauyat ka laon, magbilagyan palay. Ay, muban man. Dalon. Ano lang ka, tani o. Si laki mo dalon ani. Bayad mong ka, dapat laki dalon. Mayo pa may bayot ba? Yan, manuwarta ni bayad. Oo. Ilan ba niya? Piyada po ng bayot. Okay na, mamay na ka. Dito mo kahon. Jesus name, ayon na ampo na ta ha. Ya, ayon na to mga bawal ha, timan ito. Takhan ko kag bawal nga naigo ni mas mulawat. Karang magbasa na. Di just kagi Kaya pag pag jacket. nilabot. Balot na siya. Ay, ako nang balik ko. Aman. Wala na yung dalag jacket. Nay, jacket. Asa man. Ako adaan. Kailangan ko cellphone mama. Ayun. Kumuha. Di hangad daw, hangad daw. Ana, sige hangad jud kutob sa kaya nimo anak. Hangad lang ang tan-aw ra ka anak. I-exercise gid mo, hangad-hangad kayo sige dungo. Ana na buga ana, ayo kay maanat man kasi dungo. Oh, ayo sige ko. T-shirt, man, jacket. Hindi man. Kalugar ka, 7 days, balik ka, ha? Kung kalugar lang ka. Pero tawag mo daan kung Sorry, yun ay kay bata pa ba yung taon? happy na kang birthday. Ito man, maglitsyon ka. Ang naayo maunda. Ang po lang gusto nyo. Walang kailangan ko. Kulang ko Ayaw to, panikamot ka isig dungo, ha? Hangat juga, putol sa makaya, ha? Oh, anak yun, anak ayaw sige dungo, kaya maka. Drawing Ang bawag may mga buwan. Ano, sakitan kag masilig hangat? Oh, sukli lang. Masakit sa sukli, ha? Pwede man ka maglingkod nga isandi diri ka nang magsandi ka ba niya. Angat jud ana-ana ka. Exercise ba, exercise. Bungo ka ba bang? Ayo ko ang. Atos kayo dito. Namala kami kayo dito. Katong sulok, katong sulok. Abilin na sa nang. Ano mo naman siya? Auban ka na man.
Nabot ang wala. Rahay ulit. Ibilin ko pa. Ibilin ko pa. Ano ba na sige? Pag-pisi dito ka. Ay, ito. Ito itong bangkot mo ba? Ano, may panahon. Sakit. Hindi man ako. Ang pugo. Ha? Ang pugo. Ano man? Uy, sakit. Ah, sige lang, sakit mo na sa ianad lang. Sukol ka, ayo pa. Kahit sakit, dili na lang may ikuan. Practice siya. Nga, ligilingi, ano. Exercise na siya. Kung di ka mag-exercise, wala na. Naman niya akong ibuhatin daw. Ano, correct. Nga hangad. Ayaw ianad nga magsilungo. Kaya namin. Yaman ko nandiganan. Sino, araw daw na to kay para masaka. Sige. Sige. Okay. Lights. Lingkod. Medyas. Kunin ko may lumang. Ay! Raymond! Dog! Raymond! Hangad. Ay, Ikaw ang birthday, may maglitsong ni. Wait lang kita. ha? Ikaw may maglitsong. Oh, pag madakpan ako tong baboy. Kung di makabuhi. Ikaw may dagan sa kulungan. Ma'am! Palitan na gatas, dada. Kakatas na lang. Birds 3, dali. Wala na lang kung kaingon. Dali. Birds 3. Je! Je, alis. Ang lakaw me, Je. Mag-ato mix sulog, mag-service me. Nya maglungag pa ni hapon. Ha? Ito mo ngaon. Dili mi man ni hapon. Uy, huwag mo kayo isyo dito. Kaunon mi. May na lang, abot na mo di ready. Kaon na mi. Oh, bantay nilong agi mo ha, bantay. Kasi mga pagod, Je. Abot na mo, way nilong ag na. Luktan din ang kaldero. Ikuan ko ito mang iatras mang. Makabaluan na mo, pirit. Tidak, ikuan daw mang. Mahajang niya. Papalik ka daan. Oh! Mana na dyan kagilot. Kasulay na dyan. Kanin, anak siya ha, dere. Nagtin ha? Oh, naplito, puslito. Anta? Puslito itong nalito sa ibuso. Ang isa. Babaw. Wala, manggod. Ipa, babaw. Ang isa. Wala man nasaksak. Ay, ano lang. Ika bright. Ikaw lang ba kayo mag-init pa ko ba? Kina? Ha? Alalay gid siya no katong ayag gid siya. Ngit lang siya. Sige dito ka ma'am. Dito ko pa na. Yeah. Nainit ha. Malaking part. Kita na sa dito, sa video. Sige. Hinay. Sige, hinay lang kita nga na oh. Ano oh, pwede man siya anak, lalay lang oh. No. Uy, wag nga makatulog ko. Yeah. Sige, hinay. Kasi kita ng sulok. Mas kadada. Sulok kadada. Taginay ka, taginay. Ayun, uy. Wow,